Hello guys, majong adlaw natong tanan. So karong adlaw day guys, di ako sa garden. Heben hirban ko pagkurek. Dako dara pa ko sa ubos guys kay mo pa poy di pa pud ko dugay na human og laba. Dito ko sapa naglaba nagpahatid kong along. Grabe kang labunan kay duha ka semana masuro ko nang laba. Kay agdari pud tubig wa pud kadyoy tarong agas upat na lagi ron ka adlaw ay tarong agas di ra makapunog baldi. Himala ron kay nakapuno dari. Diya mo rapod itong agasa. Magpos sa galis at tiali kaya na sapot na. Nagkahapon na tuman sila naligo sa kuwan. Kubkub ka nang nabitaw tubod guys. Dito sila naligo. Hindi naka lipstick na po ko kay paghamana magpaniod to. Wala may bisita pinakalit na arhin diya. Naghatid ko ni Ate Ali dito sa Luwan. Silang Ate Marilo. Diya matupaguli na. Dari ko dito. Kaya makoy lingaw. Sayang magud guys ug di ta mag-vlog kay kuan. Pila ra ba pud ka minutes ning atong i-vlog ja magtinapo pa. Ya ganahan ko nagtanaw sa taong kay nanag na. Anda dari dayto sa kuya kay namubo ja kay nawad-an na mag-agas mo na ni undang si ja. Gikapoy ko kay grabing laju agilabhan. Laju kadugang adtuan gilabhan medyo galikis along kaning sugot. Wa para bato na masuhuli suhulan patunang kay luoy pud bagat ra bajid kadug ang da ja nabasa pa di Jesus pag uli na kay mga basa naman nag gida hala toy daghang mangga. Mangga na pud. Ta nagikumbabit tabong paraman. Og mo to gajid kog merkado guys kay kuan. Di na di ko magditso-ditso. Kay basin lagi na paghapoy LTO di na magpakumpiyansa. Pohon pohon hara ng irehistro ng motor. Hanja mapungat po ko taga LTO kay kusag sila manakop anja ag plate number sa motor di sila dugay sila makahatag. Abtan pag pila ka tuig kaysa nila mahatag. Maimpas na rin siguro motor binayad wa pay plaka. Mao nang yano-yano rapod silang panakop. Kamang utukan pod. Di pod sila maluoy da ng uban bitong nga madakpan nga kuan. Kamara po ilahang pangita pod ning uban kay kasagaran kay habal-habal man gajud. Nasa bang san upman. Habal-habal ra man gajud kasagaran ng uban guys. Ja. Mahabadakpan pa. Oh! Di kawa kasi mong mamangguapa dara das ubos. Des ubos aban ko. Liksi ra man giango-ango. Pamaulan ko nilaba oy, grabe pag mga medyas ni Liksi Ginoo ko labad sa alabhan. Labad sa alabhan. Kuan kanang kapoy maglaba. Kanang mga puti bitaw guys, ja kaning bata nga ani uli gikag eskwela grabe mura nagikag nagparaus-us sa juta. Ag medyas lagi jung Liksi. Kaya nagali nagipintahag daghang medyas kay arong lain-lain kada adlaw. Sus Ginoo ko nangaran naman pud ag uban di na magamit kay glaylay na. Ngilad naman pag ipasuot. Kay di man makontento birahon. Us-us na pud bira na pud hali jang gibantajan jud kanang magsuot bitaw jag medyas. Jamo nang ugna wa koy buhat ako'y magsuot ni jag medyas kay birahon ni taman mo nang mo dako ag medyas maglaylay na di ko ganahag ka nang maglaylay ba ngil ad tanawon. Grabe ra nag-ilis rong adlaw kapila na ka nag-ilis rong adlaw mo pagal paghumanag panglaba di maluoy. Baho oy ligo na kita nagsanggalat arsa pud nang kuan. Wag ka ni magidasa pa. Lisod na magalit tagsakay. Da musakay pa jud ka. Naglisid na magalis along. Ikaw anda ito. Ikaw nang hapit. Ay sus, kapoy na rode. Ha? Ay kug samok-samok kabe. Nambugnaw nakas iniyat. Hawa diha. Kang naog Mariano. Taban man nimo tay sa. Naday kaday? Saan ba si Naday ka?
Nga di ka day? Saan ni ba di ay? Yan ah! Dali! Way lingaw. Simod, ng lipstick ni ba? Wa. Gibuga sa pagko, madagar pagko pa dong. No? Kaan sa kong beteng ay. Way lingaw. Katag. Mao din ang gipanglabhan guys, mga puti inja na pay uban nga mga dikolor, grabing kapoya jud ron nahang adlaw guys kay daghan ko kadyo labunon. Tapos hayahayan di pa na mao guys, grabing kapoya jud. Hapit na gadid mahinog ning kakawa guys, ako gadid maka sup daning jahang lisyo. Sanaol sup. Na kuwang naraman nagamay. Kuwang naram siguro nagamay mahinog na. Nakarajid ka adyo. Diyan dada may bisita ganihang pinakalit na pag-arhi nila. Gikan dito sila ng kantag kasal guys. Kaya na may gikasal dari sa Putlongkam. Sila mo gikuha nga singer. Marang narhito sila dari. Diyan mo ko'y lingaw. Gikan pupug ko ng laba. Krabing kapodja gajid ka adyo. Kaya rang ladyo agamang ahang gilabahan. Nadto sa sapah. Kay wala lagi agas daari apat kaadlaw na ron. Way agas. Sapot tapos ati ali rong adlaw na post nagali siya. Kay ingan magiadyo wa giadyo nga ba giadyo wa man ni agas. Kana man jug taong guys kay dagko na. Sunod adlaw mo na pud itanim ni Kuya Ajoy. Na. Nagko na dili ra ka na nagko. Sa Coast Garden kay Tamas kuya, dari, igura nakapundog isa ka balde. Wa na po'y agas. Dato siya datos basak nagkuan, nagmower. Mower ba yung kuan diha? Luoy ka jug mga palija guys, og di mabubuan kay intunsis. Napo bato kabuok ag nga intunsis, nga matay rag uban. Sayang kadyo. Apo og to kabuok gingang kuya. Limi gajid kapadas ituslis kuan oy. Tuslis sa asin jaw tag suka marjo. Iglaw pa man. Bye! Salamat! Yes, mapataon. Sila ray drive na no? Sana all. Badrak ra ba pud mag-drive na? Awa. Awaya. Awaya. Wow, salamat sa pagbisita. Sana all ka mo mag-drive. Ha? Dahil kuskuan guys, karsada kay kada hapon arhi madjud ko magtambay, arhi mislik si muling-lingkod kay kusog magsignal basta hapon na dari. Jog maday guys kay mato kog Carmen kay nay kay padtuon kus kanang viewers na rapod namo guys. Kuan kanang taga Carmen si Jaja gikag Canada. Padtuon kus ila. Kay tan-awon kus ilang bay. Ja di raman siguro ko magmotor kay nay dakep. Madlek ko budakpan jag nay Atlantag LTO. Kisay tinako ugma guys. Ni Ma'am Merlinda Kadiraw muguro na. Merlinda o. Kagijahang FB kay Linda Kadiraw man o. Kuha ko na mali ma'am. Motoy magpaadto na ho guys. Silahang bayan. Salamat ka dyan mo ma'am. Kita-kita rin tawag mapuhon. Andiya guys, hapon naman, ting edit na po na ho. Andiya, maura na yung vlog rong adlawa guys. Wajay lami, kay gikapoy ko, kay nang laba lagi ko dya. Maura na yung vlog guys, salamat sa inyong pagtanaw. God bless na tong tanan. Ma. Thank you for watching guys. Bye! Bye.